Sige. May bagyong giganta pino ang danyos dako kaayo ang buntot na nga inas dako sa pakay ni awas mga tanong gipanglalin bugyo tay nalay gibilin ambot lang ko asa punta daghang kayo ipang-apil pa mga tao kay nagpanik may gani nakabakwit daghan balay na nga anod hasta tulay na nga lunod sakyan ang mahal kaayo na nga guba di na mahimo tungod sa dakong trahedya daghan nawan-an o pamilya ang ubang kabaranggayan nga timpag ang mga dalan ubang tao na nga basta ka agiwa na'y konsumo kapitan buol kaayo ipanggumbol sa mga tao kay wa na'y batsit sa puro nagpanpan di mano-mano nihangyo ang gobernador magpatabag akong kontraktor madalag mga ekipo may pilo derang trako bako ang PCH dili maagin mi pulpul ang taga-dipi hangtod ang taga-LGU wa kalihok ambot og ngano Hantan gustong mo tabang ang problema way agianan nasubo ang daghang tao nagsugong sa panggobyerno naabtan na lagtirbina ang karsada wa paayuha hangtod na sa bagyong Wilma ang problema ning Samoa nagduda ang mga tao wa na'y kwarta ang gobyerno ang utang dako kaayo ang dos project maoy na isyo